Mga alahas nga gibana-banang nagkantidad og kapin sa 10 milyones ka pesos ang nadagit sa upat ka gingong mga miyembro sa usa ka robbery gang dito sa Exquisite Pawn Shop nga nahimutang sa General Luna Street sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Sigon sa kapulisan, nadiskubrihan ang pagpangransak Lunes sa buntag apan posibleng nahitabo kini niadtong Domingo pa sa gabii. Ang tupad nga establishmento sa pawn shop nga Norquist GC nakawatan sab og 70,000 peso nga cash, laptop nga nagkantidad og 30,000 ug bracelet nga tag 12,000. Mato ni Zamboanga Peninsula Police Information Officer Ariel Huesca nga nagkaut daan og agianan ang mga kawatan gikan sa boarding house nga ilang girentahan sa duol nga dapit. Gawas sa mga alahas, nakuha sab sa mga sospek ang 130,000 peso cash sulod sa maong pawn shop.